Yo mga ka-Berks! Birada na ka ng ka-Berks, hidag-unon sa panahon, sabaw-sabaw ta ka-Berks. Tira sa baboy nga, ginat-ano to. Abo, bahaw na gas ka-Berks. So mga ka-Berks, maghiwa na ta sa gulay sa ato ang paranilatan ka-Berks. So isunod na ta itong gabi ka-Berks. So pichay ka-Berks. So repolyo ka-Berks. So mga ka-Berks, maghiwa ta sa tuwang lamas sa kinabuhi. Berks, luya. Berks, magluto na ta og sugod sa to ang latang aos. Kumbay. Luy ka Berks. Tulog na to tong baboy ka Berks. Yo mga ka-Berks! Darang atong nilat ang baboy ka-Berks na pambawa sa bugno sa panahon garon. Abo! Bay na! First bite ka-Berks! Gulay. Ang baba ng live. Mga ka-Berks, kapag na rin, kapayos ko naman na kabata, pambali na matao. Buat ka-Berks, dito rin among YouTube channel, ka-Berks TV lang yapon. Atong channel nga doon sa YouTube, alihog na niya, may bisita nga to. Kita-kita lang yapon na nga doon sa YouTube, ka-Berks. Abo. Abo. Ano? Ano ba ito ba? Ano?
Robert. Abo. Apakah Abo. Ada? Selamat kabar.